kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Niya na usab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan, uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sumaong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, padayon ta sa atong series, no? Sa paghisgot na ito, may labot na sa Iglesia ni Cristo o niining higayon na karon, no? Padayon ta sa kanang pagtulunan nila nga dili Dios si Cristo. Usa gyapon, no, sa mga sita sa Biblia nga ilang gawion nga dili Dios si Cristo, kining atong mabasa karon sa Juan kapitulo 17 tudling 1 ngadto sa 3. Matud pa, human makasulti si Jesus niini, mihangad siya sa langit og miingon, Amahan, miabot na ang takna, ipadayag ang himaya sa imong anak aron ipadayag sa anak ang imong himaya. Kay gihatagan mo siya katungod, ibabaw sa tanang tao, aron hatagan niya ginabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. O kini mao ang kinabuhing dayon nga ang mga tao muila kanimo nga mao ang bugtong matuod nga Dios og kang Hesukristo nga imong gipadala. Okay, atong timan-an sa maong mga tudling wala maghisgot diri nga ang atong Ginoong Hesukristo dili Dios. Apan dunay mabasa diri nga ilaning gisabot sa kanang gitawag nato og private nga pagsabot o kinaugalingong pagsabot. Ngano man kay diri gud sa Biblia wa man gud tay mabasa nga ingon ana ang pagsabot sa mga apostol. Nga kung doon na may mabasa nga gisingle out ba
ang Dios. Mana ba nga, ang amahan lamang mao ang matuod nga Dios. Walay pagsabot ang mga apostol nga ingnon dayon nga, sa ato pa di ay dili Diyos si Kristo, kay ang amahan lamang man mao ang matuod nga Dios. Tungod sa pulong lamang, nigahon na dayon ang ubang mga sita sa Biblia nga nagpadayag pod nga Diyos si Kristo. Tungod ba sa pulong lamang, no? O timan-an nato nga ang maong tudling sa bersikulo 3 diri nila pahimug-atan kining pag-ingon jud ni Kristo ba nga og kini mao ang kinabuhing dayon nga ang mga tawo moila kanimo nga mao ang bugtong matuod nga Dios. Kining mga pulong nga ilang sabton ni nga kay si Kristo nag-ingon man nga ang amahan lamang mao ang bugtong matuod nga Dios, di modo siya dili siya Dios. So sumpayan dayon nila og pagsabot nga wala diri sa maong sitas tungod sa pulong lamang. Kay mayon sila napabagoy day lain nga lamang, kaklaro na ana nga masabot nga ang amahan lamang mao ang bugtong matuod nga Dios. Therefore si Kristo dili Dios, kay kung i-apil po nato si Kristo nga ma-Dios, maduha naman ang Dios. Okay, kanang klasiya sa pagsabot o argumento, matawag nato na siya og naapod siya kanang gitawag og rason. Naapod siya rason. Kay nigamit man gud og pulong lamang ang atong Ginoo si Kristo. Ang amahan lamang mao ang bugtong matuod nga Dios. So, therefore, pwede sabton sa tao nga asa ato pa dili Diyos si Kristo. Pero kanang klasiya sa pagsabot wala na dire. Kay wala man gyud giingon diri sa maong sitas nga sa ato pa di ay dili Diyos si Kristo. Wala giingon diri. Pero ang murag makapatuo nato nila tungod lagi kay masabot naman na kay si Kristo gud mo nagsulti pag ingon niya lamang sa to pa amahan ra gyud mao ang Dios sa to pa wala si apil, kay kung apil pa kuno siya dili unta ingnon niya nga lamang. No, it sounds maayo, insakto pud paminaw no. Tungod sa pulong lamang. Okay, unsa may atong gatinawan ani no mga tinahod nga tigpaminaw. So unang-una lang yod atong bantayan, wala mag-ingon si Kristo nga dili sa Dios. Kay kana agong pag-ingon nato nga si Kristo Dios, dili man po na kay ato-ato ra na naamang gud po na diri sa Biblia mismo. Pananglit sa Juan 1:18 nga si Kristo giingon nga anak nga Dios. Kanang sa Juan 1:18, pero nahinumdum ko nga doon ako'y na hinabi pod nga iglesia ni Kristo nga niingon siya nga kanang sa Juan 1:18 kuno nga klaro kayo nga si Kristo Dios, anak nga Dios. Kuan kuno na sayop kuno na nga hubad. Mingon sila nga tuis kuno na nga hubad. Munang naingon ko atong iglesia ni Kristo diha man dito sa plaza na dumduman ako, ingon ko nga diha ka sayop ning hubarak. Nakaingon siyang sayop kay sa iyang hubad dili man kuno mabasa nga ang anak gibutangan og Dios, anak nga Dios. Dili mabasa nga anak nga Dios si Kristo sa iyang hubad sa Juan 1:18. Niingon ko nga buot ni may pasabot sayop ning hubad nga akong gigamit kay dili man gud mi parehas og bersyon. Munang niingon ko unsa may imong ebidensya, unsa may imong pamatuod nga kining hubad nga akong gigamit sayop ni. Naa ba kay Grego diha nga ikapakita nga katungtua sa original nga makaingon ka nga sayop ni akong hubad? Wala po siya ipakita, no? Gani, no? Ako naamang ko'y disergo ko ni gamit anang Juan 1:18 nga ang anak Dios gyud, klaro anak nga Dios. Diser na ko na gigamit ng klasya sa hubad sa Biblia. Ako na po nang gitanaw sa Grego nga Biblia, no? O ako gyung nasuta nga ang pag-ingon nga anak nga Dios mao hinuoy untop. Ingon ta lang mo hinuoy the best nga hubad kay sa Grego. Mabasa man dito sa Grego nga monogenes theos. Monogenes o monogenes theos. Unsa man ang monogenes theos?
only Son, God. Monogenes Theos, only Son, God. Only Son, God. Sa ito pa, anak nga Dios. Bisag tanahon sa New American Bible nga hubad, nga matud pa sa footnote dito sa New American Bible, giingon nga ang the best kuno nga hubad kanang only Son God. Nga naman, kay sa Grego lagi monogenes Theos nga kung hubaron, only Son God. So, mauna nga ang giingon nila nga sayop, mo hinoy the best nga hubad. Kaya itong hubad nga ilang gigamit, mo hinoy dili the best. So, mauna nga kung maingon silang sayop nga hubad atong gigamit, ato silang pangayuan o ebidensya kung sayop ba. So, kinanglan mo ato ta si Grego. Kay Grego man ang original nga pagkasuwat sa New Testament. Di ba? O kinatay basihan. Dahil napay laing basihan na to nga si Kristo, Dios Gyud. Sama pananglit aning Juan 8:58. Nga si Kristo diha na kuno sa wala pa mabuhat ang tanang mga butang, no? Umiyong kag naa na siya, no? So umiyong kang Dios na may ana-ana, no? Sa wala pa nabuhat nga mga butang, no? Ano basahon nato diri? Juan 1:18. Juan 8:58 day, no? Juan kapitulo 8 bersikulo 58 gaingon, si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, wala pa gani mataw si Abraham, ako mauna. Sa English King James ani, I am. So wa pa kuno mataw si Abraham. So kung si Kristo tao lang, unsaon na to pag ingon ani diri, pagsabot aning tudlingan diri sa Juan 8:58 nga si Kristo na anak kuno, so wala pa si Abraham. Nga si Kristo nagpakatao diri naman sa bag-ong kasabutan, di ba? So naay kinaiya si Kristo nga dili gyud tao. Okay, kining kinaiya niya sa wala pa si Abraham, dili man ni tao. Kay nagpakatao si Kristo sa bag-ong testamento naman katong gianak siya ni Santa Maria. Na karon unsa man ang kinaiya ni Kristo sa wala pa si Abraham. Na lang mayong kagtao. Una sa Juan 1:1 nga matud pa sa Juan 1:1 ang Dios Amahan diha na og diha na pod ang pulong nga Dios pod dayon nagpakatao sumala sa bersikulo 14. So mao nga si Kristo Dios gyud lamang nagpakatao. Mao nang naduha na iyang kinaiya, Dios og tao. Okay, mao na no mga tinahod nga dig paminaw, no? Gani naapay sa Kolosas 1, atong basahon po ni sa Kolosas 1:15, 17 ba, no? Naatay mabasa nga klaro pa jud gayo nga pagpadayag ba, no? Kolosas 1:15 nga 17 ato ni basahon kay usapon nis mga sita sa Biblia nga dili gyud kay tao lang sa kahimtang ang atong Ginoong Jesucristo. Dios gyud siya, dayon tao pod kay Dios laging nagpakatao. So kanang gitudlo nila nga tao ras Kristo, kana klaro kay na nga wala gyud na masubay diri sa Biblia, no? Atong basahon ni Kolosas 1:15 ngadto sa 17 gingon. Si Kristo mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Siya ang kamagulangang anak ug labaw sa tanang binuhat, no? Sa di pa kumupadayon naapod sila'y pagsabot ani nga mo ni prueba nga dili Dios si Kristo kay binuhat raman. Nabagoy Dios nga binuhat. Ang tubag nato ana, ang binuhat ni Kristo nga kinaiya mao nang iyang pagkatao. Dili ang iyang pagka-Dios. Kay binuhat man si Kristo, mao di ta musupag ana sa iyang pagkatao. Okay, gianak man do. Dunay sinugdanan ang iyang pagkatao, pero ang iyang pagka-Dios walay sinugdanan. Naanagod sa wala pa si Abraham atud pa sa Juan 8:58. Yan ato ipadayon.
Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga tua sa langit o ganiya sa yuta, makita o dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga pamunuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang ug diha kaniya ang tanan nahugpong na. So kuno diri sa Kolosas 1:17, diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang. Diya na si Kristo sa wa pa kuno buhata ang tanang butang, pero dili ni ang iyang kinaiya sa pagkatao, kay ang iyang kinaiya sa pagkatao awahin naman. Sa bag-ong kasabutan naman kadtong gianak siya ni Santa Maria. So unsa man iyang kinaiya aning sa wala pa buhata ang kalibutan, diha na siya. Way lain katong sa Juan 1:1, Dios. Kay lagi Dios man siyang nagpakatao. Nya magbantay ta ani kay nahinumdum ko ni adto nga dunay debate ani nga ang debatista sa Iglesia ni Cristo niingon nga sayop ko nung pagsabot natong mga nagtuo nga Dios si Kristo kay kanang gipasabot kuno diha nga diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang, dili kuno na sa kahimtang, kundi sa plano diha na siya, giplano ng daan. Sa wa pa buhata ang kalibutan, giplano na kunong daan nga ipakatao ang atong Ginoong Kristo. So diha na siya bot pasabot sa plano. Mo kuan jud mo sana mo ikyas gid ba? Pero dili na no kay although plano na nga naadyoy ipakatao nga mao si Kristo, pero kung ayuhon na to sabot ning maong tudling, dili kay plano lang. Ang iyang persona gyud diha na. Kay giingon man diri Kolosas 1:17, diha na siya. Unsa man nang siya, di ba, person? Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang mga butang. Diha na siya, unsa man nang siya, person. Katupong sa Juan 8:58 katong giingon nga sa wala pa si Abraham, I am. Mao na ako. I am, I meaning persona. I. So naa na Diyos Kristo nga persona, pero ang yang kinaiyan ni adto sa wala pa buhata ang tanang butang, mao ang pagka-Dios. Kay Dios man siya nga nagpakatao. So bantay mo anang moingon sila nga, naa na siya kay giplano man. Pero dili sa kana kunong but pasabot Dios nga naa na siya, no. Dili, no. Although naa na giplano na nga ipagkatao siya, pero dili lang kay plano. Naa gyud ang iyang persona kay diha na gud siya sa wala pa buhata ang tanang butang, no. Kolosas 1:17. O katong sa Juan 8:58 nga niingon diha, gingon diha nga wala pa kuno si Abraham, ako mao na. I am, no, diha sa King James. Pero repirido pa na sa iyang pagka-Diyos. Kaya wa pa man siya magpakatao sa wala pa buhata ang tanang bagabutang. So, mao na ang atong ikatubag. No, then balikan na tutong Juan 17:1-3. Kanang pag-ingon niya sa Juan 17:1-3 nga ang amahan lamang mao ang bugtong matuod nga Dios matud pa ni Kristo. Kung ato ning ilahos na may sumpay. Og kang Hesukristo nga atong Ginoo. Bot pasabot sa laing kanabang sistema sa pagsabot, kanang pag-ingon nga ang amahan bugtong matuod nga Dios naapay sumpay. Og kang Hesukristo og ang Ginoong Hesukristo nga bot pasabot iapil nato diya sa usa ka Dios. Kay usa ra man gyud ang Dios. Di ba? Unya granting nga maingon ta nga dili nato iapil lang sumpay og kang Hesukristo, dili nato iapil na. Kana ra gyung giingon nga ang amahan lamang mao ang bugtong matuod nga Dios. Na dili na nato pagkasabton nga tungod sa pulong lamang dili na Dios si Kristo ngano man. Kay naa man puy sitas diri sa Biblia nga giingon nga si Kristo siya lamang ang Ginoo. Sabton ba po nato nga ang amahan dili Ginoo tungod kay si Kristo ra ang Ginoo?
Dili, no? Atong basahon ni sa 1 Corinto 8:6. Aniya mga igsoon, no? Basahon na to ang 1 Corinto 8:6. Apan alang kanato may usa lamang ka Dios. Kini mao ang amahan nga nagbuhat sa tanang butang ug nagkinabuhi kita alang kaniya. May usa lamang ka Ginoo, si Hesukristo. So kini kung atong kuanon ba? Kana bang gawion, no? O atong gamiton ang pagsabot sa mga ministro sa Iglesia ni Cristo katong sa Juan 17:1 ngadto sa 3 nga nag-ingon si Cristo nga ang amahan lamang mao ang bugtong matuod nga Dios. So sabton kuno nato nga sa ato pa dili day Dios si Cristo kay nag-ingon man siya nga ang amahan lamang mao ang bugtong matuod nga Dios. No? Wala giingon sa maong sitas nga dili Dios si Kristo, pero tungod sa pulong lamang ilang gisabot nga dili na kuno Dios si Kristo kay maduha naman kuno ang Dios kung i-appeal si Kristo. Nga karon kung atong gamito ng klasyas pagsabot, no, gawion ng klasyas pagsabot. Kining sa 1 Corinto 8:6 kay giingon man pud diri nga ang Ginoo si Kristo ra, no, ato ra gong usbog basa. Giingon diri. May usa lamang ka Ginoo, si Hesukristo. Na may lamang po diri, si Hesukristo lamang ang Ginoo. Nya sabton ba po nato ni tungod kay siya lamang ang Ginoo, dili na pod Ginoo ang amahan? Dili na naon pagsabot. Ang Katoliko nga pagsabot ingin ani. Bisan pa og bisag kinsa musulti nila, bisan pag ang amahan may musulti nga moingon nga ang anak lamang mao ang matuod nga Dios. Dili na sabton nga siya dili Dios. Kaya nga naman, kaya ang ilagong pagka-Diyos dili man duha usaman. Kanang sa Juan 10:30 nga nag-ingon si Kristo, ako ug ang amahan usa lamang kami. O na? Pero dili na sa persona kay lahi gyud ang amahan, lahi pod ang anak. Usa sila sa pagbantay sa panon o sa pag-shepherd ba sa plak o sa kinaiya sa pagka-Diyos kay kanaagong pagka-Diyos usa ra man na. Pero dili usa lang ang persona. Kay kung mudagan ta sa Henesis 1:26 sa paglalang sa Dios sa tao niingon man siya, buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Ang pagbuhat niya sa tao na si kauban nga parehas po niya magbubuhat. Dili anghel kay maingon ra ba sila nga ang kanang kauban kuno sa Dios diya sa Henesis 1:26 sa paglalang niya sa tao, dili na si Kristo kuno nga Dios ni adto sa wa pa nagpagkatao. Kay para gunato mga Katoliko, kanagong kauban sa Dios Amahan sa paglalang niya sa kalibutan o sa tao, pag-ingon niya buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Kung Katoliko may musabot ana, kanang kauban sa Amahan diha, mao na si Kristo sa wala pa nagpagkatao. Ikaduhang persona sa Dios. O ang ikato, Espiritu Santo. Kana bang mabasa sa Mateo 28:19, kana galing formula sa bunyag nga gisgutan ng tulo ka ngalan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Basahan ninyo sa Mateo 28:19. Although bunyag ang gitumbok ana, pero masabot na to nga kana gyung tulo. Ngano man kay gihisgutan ang Dios, pero tulo ka ngalan ang gisgutan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Labi na kung basahon nato ang Juan 1:1, Juan Kapitulo 1, versikulo 1, kanang pag-ingon diha nga, diha na sa sinugdan ang amahan, nga Dios, o diha pod ang pulong, nga Dios pod. So kanang versikulo sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1, masabot yun ang kauban sa amahan, mao ang pulong, nga Dios matod pa. Then nagpakatao sa to pa si Kristo. Na karon kung moingon tag kinsa pa kaayo, namunang mudagan ta sa Mateo 28:19 kay naa man diha ang kompleto nga persona o kinsa kaayo ang persona anang usa ka Dios. Kay kanang formula sa bunyag hisgutan man gyud ang Dios. Hisgutan ang Dios pero tulo ka ngalan ng hisgutan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So kanang Henesis 1:26 pag-ingon nga
buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, ang kauban sa amahan diha, paglalang niya sa tao, si Kristo katong pulong ba nga Dios nga nagpakatao og ang Espiritu Santo. Dili na anghel, kay ang mga ministro sa Iglesia ni Kristo mingon man sila anghel kuno ang kauban sa Dios diha sa paglalang niya sa kalibutan o paglalang niya sa tao. Dili, kay ang anghel dili man lalalang, dili man creator. Ang anghel binuhat raman. Granting nga naa na ang anghel niadto, pero sa paglalang niya dili kauban niya anghel. Kay ang anghel dili man lalalang, dili man creator ang anghel. Unya, kanang kauban niya sa Diyos Amahan sa Genesis 1:26, parihas niya creator. Buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Nato iyang gigamit sa paglalang niya sa tao, tupad more than one person. So moingon ta nga ang Katoliko maoy nagtudlo gyud og tinuod mahitungod sa Dios. Kay sila moingon sila nga ang usa ka Dios kuno usa lang ang persona. Tungod anang napay mabasa sa Biblia nga si Yahweh lamang ang Dios. Lagi. Now, kanang pag-ingon nga usa lamang ang Dios tinuod na. Pero kung maingon tag usara ba ang persona, away mabasa sa Biblia nga usa lang ang persona sa Dios. Gani masabot nato sa Genesis 1:26 nga dili kay usa lang, kay nigamit man siya og pulong nigamit man ang Dios og pulong nato. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Na iyang mga kauban puros creator, pero usara na ka Dios. Mao na nga pag-ingon ni Kristo sa Juan 17:1 ngadto sa 3 nga ang amahan lamang mao ang bugtong matuod nga Dios, maapil na siya diha nga anuman, kay ang ilang pagka-Dios usara man. Una nga mugamit siya pulong lamang, wala na magpasabot nga dili siya maapil, kay ang ilang pagka-Dios usaman kaklaro kay sa Juan 10:30 katong pag-ingon niya nga ako ug ang amahan usa lamang kami. Una nga gihinganlan nato ng panaghiusa sa Dios, gihinganlan nato nag Santissima Trinidad. Nya dili ra ba na sila mo musugot og nganlan og Trinity, kay dili ko no mabasa sa Biblia. Tinuod man na nga dili mabasa ang pulong Trinity sulod sa Biblia. Pero wala pud ta did-e kung gamitan nato og termino kanang pagkausa sa Dios. Pagkausa sa pagka-Dios sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ano man, kay na may mga pulong gigamit nato nga wala sa Biblia pero gigamit nato bisan ang mga Iglesia ni Kristo. Mutuo sila anang pulong monotheism. Ang pulong monotheism dili ta kabasa sa Biblia ana, litra por litra. Pero mao nay gingalan nato sa pagtuo nga usa lang ang Dios. Na monotheism. Mao po na kanang pagkausa ka Dios sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, dili mabasa ang termino nga Trinity sulod sa Biblia, pero mao na atong gigamit sa pagtawag anang kausahan sa Dios. Wala man nagibawal. Okay, bisan pa manggali ang mga Iglesia ni Kristo naampo na sila yung mga terminong gigamit nga wala sa Biblia. Pero kung sabton naa sa Biblia. Kanang pag-ingon Amahan, Anak ug Espiritu Santo, ang pagkausa sa Dios sa tulo ka persona mo na gitawag na tog Trinity. Sama sa pag-ingon ang pagtuo nga usa lamang ang Dios, gitawag nato na og monotheism. Ang pulong monotheism di ta kabasa sa Biblia. Ang mabasa sa Biblia puino kanang kag mono or one or only. Pero isumpay gyud monotheism, di ta kabasa sulod sa Biblia. Di ba? Pero mo na gigamit natong pulonga sa pagtawag anang pagtuo nga usa lamang ang Dios. Okay. Wa naman daigong panahon padayon ta ugma, no? Ugma kay Domingo man, so kung muisgutan na to ang 11 maisgutan sa sangka, no? Okay. Dayon ipadayon na to ni pagka-Lunes na po dayon kini mahitungod sa pagka-Dios ni Kristo. So wa naman daigong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, no? Diri sa Diocese of Dipolog, pinaagi sa atong obispo, Monsignor Sibero Kairmari, uban nas mga kaparian,
Kini ang ubos ninyong alagad subong tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Expedito Ilumba o Danilo Luod. Hangtod sunod higayon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.